Hello mga kasuginlan, maayong adlaw kanyong tanan. Ilabi na nining adlaw sa piniliay. Kumusta? Nakaboto na ba kamo? Sama nako. Sayo kita nga may partisipar niining ato ang adlaw sa piniliay aron nga sayo punta makahuman kay kung sayo ka dili ka maabtan sa taas kaayon na hutong sa mga butante. Sa wala pa makaboto diha, aduna ako'y pahimangno nga na kaninyo. Tungod kay ang ato ang baluta karon mas nipis siya kaysa baluta nga ginagamit sa mga nanglabay na eleksyon katong 2016, 2019 o 2022. Busa angay gayod nato ug angay gayod ninyo kini nga ampingan aron nga ang inyohang boto dili mahimong invalid ug aron pod nga ang inyohang gigahin nga panahon ug ang inyong kakapoy sa pagpila dira paglinya aron lang gid makabotar dili mahimong masayang ang tanan. Adunay upat ka dapat ninyong bantayan aron ang inyohang boto mahimong balido. Una, likayan nimo nga dili makunot ang imuhang baluta. Kay kung kini gani makunot, mahimong inbalido kini tungod kay dili kini ihapon sa ato ang ECM. Ikaduha, kinahanglan nga kanang imong pen nga imuhang pagagamiton, imuha gayod na bantayan nga dili mahimong mahugawan niini ang bisan asa nga bahin sa imong baluta. Kay kung kini aduna gani mga ink sa nagkalain-lain na bahin sa imong baluta, mahimo gayapon kining inbalido kay dili gihapon kini ihapon sa ato ang ECM. Ikatulo, kinahanglan kung mag-shade ka dira sa bilog, kinahanglan nga dili nimo iduot ang imuhang pen kay aron dili siya mulakra ngadto sa likod. Og dili pod nimo kini siya ilampas diha sa mao nga bilog kay kung kini siya mulampas og mo klaro dito sa likod niini, dili gihapon kini mahimong ihapon sa ECM. Ikaupat, kinahanglan nga ang imuhang pag shade is sakto lang sa numero. Bot pasabot, bahalag mo kulang ang imuhang butaran kaysa mo sobra. Kay ang ato ang Senado sa senator nga bahin aduna lamang 12. Kung mahimo kining 13, dili na kini mahimong ihapon. Mas maayo nang mukulang kaysa mo sobra. Ingon man diha sa ato ang councilor aduna lamang 8. So kinahanglan dili ka mulampas sa 8 kay kun mulampas ka dili gyapon kini mahimong balido kay dili man ni ihapon sa ato ang ECM. Ang atoa po di ay na party list, kinahanglan usa lang ang imong pilion. Kay basin maglibog ka tungod kay adunay daghan na listahan sa ato ang party list. O ang party list di ay naa sa likod sa ato ang baluta. So basin dili unya ninyo mabantayan o makita, ako alang pahimangno sa inyo nga naa sa likod sa inyohang baluta. So kana lang ang ako ang mga pahimangno aron nga sama song gingon mahimong dili masayang ang inyohang boto o dili mahimong tawang ang inyohang panahon nga gigahin ug ang inyohang paghago diha sa paglinya aron lamang makaboto. Daghang salamat o God bless kaninyong tanan.